Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, sayang ka ako kung unsa ko diyan mo. Kani adto pa di ko biyan mo. Pelong duman talaga, ang basing nalimot ka ba? Kung buot sabto, gawa sa Ginoo, kay wa man gyud makalabaw sa Ginoo, siya mo gitag iya na to. Pero, marong ikaw, Greg, ay ikaduhang tag-iya sa kong kinabuhi. Kapila na ka kung luwasan mo gikan sa kamatayon. Oh, kapila ka unta ko ihamal sa kamatayon, pero giilog ko ni mo gikan sa mga tangos kamatayon. Gikan sa tangos kamatayon. Miagob-agob na unta sa akong kinabuhi ang kamatayon. Kinirba ko noong kinabuhi sa badlungon nga tao, pait-pait ug aslom-aslom. Parihas bahal silang lukring ba? Pero bisag pait-pait ug aslom-aslom ng bahal silang lukring, kagumkuman sa ninuon kayo, di ba, Greg, ha? Ha? May balik naman sa gamit ung ingon ining style laoy nga magsigit ang tabi pero wala niya tao. Hay, pangita mo lain ka ng bago, oy, sumbol na taon kay ni. Sige mo gamit sa ingon ini, halano! Greg. Greg. Naibaw ko, Tikoy. Ganyan na to sa atong luyo ang taga-punerary ay. Ilan na ko nung ikanaog ang lungon. Palihog. Asahan din yung lungod. Sige. Papalihog ko ninyo, be. Alsahan niyo yung lungon. Musuong una ang mga kadugo ilawom sa lungon, ha? Oy. Wala na kadugo siguro yo. Siya naman ang bata. Siyaro, bisag usa. Wag yan. Bisag katunga. Ay, ikaw tingali, kay mubuo man ka. Ay, Tunga man ka, jatawom ka. Sakit-sakit sa kang... imong tubag do, mura sag sakit-sakit do. Sige na, Greg. Soong na mo, lungon niya na. Kamunduha siya na, soong na mo, sige na. Oy, nganong... Musunod kong soong. Kadit, musuog ka? Apil ka? Apil ka, parintir kang Greg ay. Sobra pa disparinti mo pa idilhan na do, ha? Mao nga may apil sa kong soong. Padaplinin ninyo, be. Kay karga ng lungon sakyan. Padaplinin ninyo! Anay lang ta din hiton. Magsunod nun tas mga tao nga may asister sa lubong ni Belen. Sir Leon, Oo. Ini nagsigigling inako niya. Maginokto ko niya mulingi na sab. Na kay kinahanglan. Bilay mo kay kinahanglan ton. dili Sir Leon. Dili ka na mo ibuto kong gikinahanglan. Bisag dili ko mangayo nimo. Muhatag ka magin ako. Unsam day matuyo, ha? Pilay edad sa anak ni Greg ug Bilin, sir. Hapit na magduha ka tuig. Yan man. May buot na ba ng idara? Ano ka na may mong pangutana? Niya tumiging adlaw nga dinhita ug dito tas taas sa ilang bay. Kay mitanaw sa haya ni Bilin. Ang bata Lahusan pangutana ni Moton. nagsigibad tanaw nako. Ha? O lagi. Nagsupsup man tong supon. Pero nagsigig tanaw nako. Dili ang biya nako ra sini tanaw. Hasta sab ka Sir Leon. Nagtapon-tapon og tutok ang bata natong duha. Mura pag nakailag yun nato. Nalimot lang ko sulti ni mo bahin ani, sir. Karon pa ko may numdum nga lubong na ni Bilin. Patay ka ton. May buot na dahil ng bata kung usa ka tuig kapin pa ang edad, sir. Nana. Oh, kung mauna,
Nailhan itang duhas bata. Mao dito nagsigig tutok na itong duha. Bida ni mo ton. Gigwapuhan na to ang bata. Patyo lang na itong bata, sir. Ikuridas na nato si Greg. Kausap ni mo yabas. Wa pa'y buot ng idara, oy. Naginabi. Bisan si Greg. Dili pa ko gusto mamatay si Greg. Kay maoy akong gusto na mag-antos siya sa akong panimaos. Siya ang labing mag-antos sa akong panimaos, Ton. Nakasabot ka, Ton? Oo, maumang ka, sir. Nala, okay. Oo, anay. May gawas na sa iskin ng purlon. Oh, daghan ng tao, uy. Hain si Greg. Wa pa ko kakita kang Greg, sir. Nanay. Nagsakay sa motor nga may sidecar. City ko yung drive. Nagsunod sila sa purlon. Kana kay daghang tao. Mayong tao si Greg, dili ba, sir? Inig sa hilo, Ton. Musunod ta. Oo, sir Leo. Namin yung Greg. Sige. Salamat ka ninyo, ha? Wakya ko, pre. Mangit kita, Greg. Tikoy. Nagda si Greg. Ayaw siya biyae. Ayaw siya pasagdi. Kung nabalagkag kasi mong trabaho na ako, sa imong gusto kung kano sa kamubalik kong report na ako. Ayaw o nagbiyae si Greg. Nakinanglan siya daw nga iyang ikasulti-sulti. Sige, sir. Salamat kayo mo, sir. Basta ka mo si Greg. Tikoy, why problema? Greg? Sir Leon, dagang salamat, sir. Ayaw pa salamat. Sa ako nagikasulti, kuwang pagkaayo kining akong nabuhat diya nimo. Kuwang pagkaayo, Greg. Dako pagkaayo, kuwang. Nakasabot ka, Greg? Salamat, sir. Greg, nato na mi si Tonton. Gabihan na mi ani, pero kinalang tuagin mi karong gabi isbay kay mabot ang akong asawa uban sa among anak. Sige, Sir Leon. Tikoy, Sir? ikaw na yung bahala ni Greg. Oh, yes, Sir Leon. Nato na mi. Greg, Ano pa na siya na, Tikoy? Di ba ko kabiyaon din sa gilubgan? Sa iyong gilubgan na nabalan. Greg, sagdi lang. Anhiryapon ko din eh. Puyugan ti ka. Naagyapon ko si mong tapad. Ambot, Tikoy. Sakit na ganay kay paminahon gabisan. Haya lang. Makita og kauban pa na ako sa bilet. Unsa ka nakakaroon nga mauiunang gabi nga di na siya namo makita o di na namo ikauban. Ako ba? Wag yung ko pagkabati na mo misyagit kag hilak ya. Nakakita ko nung hilak ka pero wag ko kabati si Mutingo nga mihilak ka. Syagit ko na. Isyagit ko kusog. Oh, sorry bay. Murag sinulog no. Isyagit ang kusog. Kuan ba? Ihabwa ng tanan diha sa nagpuuti mo dugan. Yun na. Pero kuwang ka na. Tabangan ti kami. Tabang mga langit! Tabang mga langit! Yo! Tago! Greg, sa'yo ko na itong mga tawa na. Murag na igihat to itong tao na. Oh, papil lagi na. Oh, Tikoy. Taga assessor's office ng Ohara. Nagkatulan ni pahibaw. Oh. Gisim lagi na mo papel ha, Greg? Di na makikatubang na ako karong alas 8 sa buntag sa munisipyo. Usa ka abogado. Aron magpahibaw na ako nga bubiya na ko aning among yuta. Ha?
ano magulo? Unsa kay pabiyaon ka ni kaugalingon ni mo yuta? Doon ako nilaing tag-iya kining yuta. Unsa? Ug maugyod ko no ang matuod nga tag-iya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!